Hi, na ako'y i-share ninyo. Kana bitang uban nga parang vlogger. Ingon nila nga dili ko no mo kasagara ko no dili mo suporta mga pamilya tinuod gid na. Ang dili nimo mo suporta imo mga kaila, mga amiga, mga amigo, basta mga kaila lang kutob sa mga kaila. Imong igsuon, basta imong pamilya, mga parente nimo. Dili mo suporta. Tinuod gid na. Pero sa pagkatinuod lang dili ni bagay is masuko ta. Kay normal na nga kung dili sila ganahan sa imuhang content, dili gina sila. Dili mo na sila mapugos. Maski mga parente nimo, mga kaila, mga amiga, maski close nimo nga amiga. Kay unsaon man nga dili sila ganahan sa imong content, dili nimo sila mapugos. Kay dili sila ganahan sa imuhang content. Tinuod na. Daghan gyud na, kasagara gyud na. Ang kasagara gyud mag support sa imo, dili nimo kaila. Tinuod daghan mo support sa imo ha, basta dili lang nimo kaila, kasagara gyud na. Mahitabo. Kay kanang imong mga kaila, katawan ka pa gani sa imong mga video. Kay kanang dili sila ganahan. Tinuod na siya. Pero kung ako dili ko masuko, dili ko mangluod. Kay natural na. Kay dili nimo siya mapugos og dili kaganahan. Parehas ang magluto ka. Magbaligya ka sa pagkaon. Na kung dili sila ganahan sa imuhang luto, dili man nimo sila mapugos. Maski imong igsuon, imong mga parente, imong mga kaila. Na pareha na. Pero kaso lain lang yun sa kuan ni sa social media. Lain sa social media. Kay maski dili mo kaila, daghan mo support nimo. Pero sa kuha, pero normal na di naman ko. Normal na sa kuha. Importante kung kinsay mo support nimo, malipay ra ko, pasalamat ko. Salamat sa mga legit nga supporters ako nga dili nako mga kaila. Inangano, sila na mo tabang sa imuha nga mapaibabaw ka ang mga legit nga supporter. Pero kanang mga kaila o mga parente, dili na nimo masaligan. Kay ngano, kay kung dili sila ganahan si imuhang content, dili gyud na sila. Ma-scroll na ning imo nga kuan ang imo nga content. Di na sa ganahan, makatawa pa na. Sige lang, normal lang na. Importante magsigi gyapon ta, magsigi. Dili lang ta mo discourage. Kay kung kung ma-discourage nga mo ni mo ma-distract ka sa imo unsay imuhang ambisyon sa kinabuhi. Kay dili nimo moabot imo nga ambisyon sa imong kaugalingon kung magpa-epekto ka sa ila. Pasagdaan lang. Sa mga dili mo suporta sa ako, salamat gihapon. Pero mas pasalamat kay ko sa nagasuporta sa kuha nga dili na ako mga kaila. Kasagara bitaw mo ma-support sa to, dili na to kaila. Pareaning sa mga vlogger. Ha. Tinuod yun na. Dili na bagay kasuko kay normal na. Kung normal na. Pasalamat man ko gihapon. Maski katawaan ka, bahalay ingon kag buang, nabuang na siya. Dili man maayo iyang content. Sige lang, padayon lang ta gihapon. Dili lang ta magpa-epekto anang mga inana nga istorya. Kay ngano, mao na ma-discourage ta kung magpa-epekto ka sa ila. Kung sa mga
kung sa mga inana, kung gusto ka nga may maabot ka sa imong kinabuhi, dili gyud ka mapikpikto. Tinuod na maski unsa ka lisod, sige lang gihapon. Ako sige lang gihapon maski wala pa ko'y sweldo diri. Sige lang gihapon pasagdaan na ako kung dili sila ganahan sa kuha. Makatawa ra pud ka kay siyempre normal na sa atoa nga naa ka sa social media. Sige lang. Padayon lang gihapon pero sa ulihi mapansin na kanila kung naanay sila makita nga ebidensya kung naay resulta ang imong paningkamot maski ingnon kag mura kag buang ga vlog kag mura kag buang dili angayan maski ingnon kag dili ka angayan bahala na maski ingnon kag maot bahala na kay natural na dili na ta magpa-epekto ana natural na sa to ang kinabuhi mga inana man gyud na maski normal nimong kuan lihok diri sa tua nagi dili ganahan nagi silingan gani nga kuanon ka kanang sawayon ka maski dili sawayon ka mayon ug maot na siya maot nang ihang para nang halimbawa nga para sa luto mayon og maot pasagdaan importante kabalo ka sa imong kaugalingon kung kinsa ka kung giunsa nimo imuhang giunsa nimo pagpaningkamot para lang gid maayo ang imo kuan inana na siya kay ako na kuanan ako na naagihan ako na nga syempre ga na ako ang negosyo galuto ko makadungog gid ko nga mga inana nga maot ko no nga mo nimo na ako makatawa ra man ko kay kahibaw ko sa kong gihimo nga maayo man importante maayo kabalo kasi ko gilin kung kinsa ka kung limpyo ng imuhang gihimo og dili importante ang mutuo sa imuha ang kabisado ka kung kinsa gid ka na mutuo og kinsa gid ka nga maayo ni imuhang gihimo maayo mo ning giluto kay nagihan ako na gyud kay ako ang negosyo luto naay mo ingon nga kuan ko no mo ni mo na mukatawra pug ko ang mutuo ana kanang dili kabisado kung unsay imuhang trabaho unsay plastada imong trabaho natural na nay mo sira sa imuha kung siraan ka kataw-an lang nimo pero wala ko gabalos nga kung siraan ko wala ko gabalos kay niingon ko nga sa iya ra na gihapon ang giiyahang gisaway sa imuha siya man nagihapon gahimo importante wala ka gahimo inana isyuhan ka nga mo nimo na natural na siya inana gid ng mga tao kay dili ta perpekto maski ako dili gani ko perpekto na kung dili ganahan sa imuha pasagdaan kay kita tanan sa ato adire dili ta perpekto dili na ta piling limpyo kay daghan ta og kanang gihimo nga dili maayo mo na nga dili gid bagay magbantay ta sa uban kay ngano ato ang bantayan ato ang kaugalingon inana na tinuod gina kaugalingon nato ato ang bantayan kay dili ta mag-asenso kung sige lang pamantay sa parehas nato sige pagkorek mangurek so unsay diferensya nila kay ngano dili man ta sigurado kung unsay tong gihimo nga unsay ato ang sayop na gani sa uban di mo nang inana ba nga dili ta magpiling limpyo ta kay dili man ta perpekto nga tao puro ta may mga diferensya dili lang ta magpiling nga maayo ta mga na guys thank you.